Adlaw mambergawa, kawon akong ipakita ang duha ka klase nga tono. Mahimong taas o high pitch o ubos o low pitch. Sa niini nga buluhaton, mas susi ang tono o pitch pinaagi sa pagtingog sa mga tinubdan sa tingog. Mao kini ang materyales nga gamiton para makamugna og laing-laing tono. Number 1, botilya. Number 2, tubig. Number 3, kutsara. Pagkuha og mga botilya og sudli kini og tubig. Dapat lahi-lahi ang kadaghanon sa tubig nga isulod. Human og sulod sa tubig sa mga botilya pinaagi sa hinay nga pagbunal sa kutsara. Paminawa ang nagtingog sa matag botilya. Kawon akong i-demonstrate ang high pitch o low pitch nga tingog. Daghan sulod nga tubig naay ubos nga tono. Naay gamay nga sulod nga tubig, madungog ang taas nga tono. Sa nagkaanam pod og daghan sa tubig sulod sa botilya, nagkaanam pod og kaubos ang tono sa tingog. Sa gaanam kagamay ang tubig sulod sa botilya, nagkaanam pod kataas ang tono sa tingog. Mga pangutana. Number 1. Sa unsa nga kadaghanon sa tubig sa botilya, imong madungog ang ubos nga tono. Tubag, daghan nga tubig. Number 2. Sa unsa nga kadaghanon sa tubig sa botilya, imong madungog ang taas nga tono. Tubag, gamay nga tubig. Number 3. Kung kuhaan nimo ang tubig nga naa sa botilya, unsay mahitabo sa tono? Tubag, magtaas ang tono. Number 4. Kung dungagan nimo ang tubig nga naa sa botilya, unsay mahitabo sa tono niini? Tubag, mag-ubos ang tono. Og dinhi nahuman ang MAPI Music Performance Task. Daghang salamat, dalaygon ang Dios. Smile.